Na, ako ang masawa biya anak ko na oy mangulatam day ba na. Saban mo dira, papil mo bunan? Yate, pre, wala naman tayo pangwarta karon pre. Ay nangay kayo no? Asa ka to si Payat karon no, kay mupalit ka sa dating gawi na to ba? Si pangawat? Sa pamanday mo may ising nga makakwarta ta. Bago na beta pre no? Pero wala man tayo lain choice. Ato na magtistingan. Ako si Mua. Sige. Pero asa to si Payat lagi? Abot to sa pedaan. Adtoon lang siguro na to silang balay ta. Ay papapos kayo, wala nabuntagan to gabi espirido ba? Na, Tara, nya tara. ninay na to katulid to. May nga awas sa kutubaan karon oy. Lah, nananawag. Oh, hello. Apa deliver ka? Sige. Lab. Basig na amo palit to ba ha? Hatagi lang kay mag-deliver sa ako. Dara, kini may maisan, dako kayo, 20 ka hektarya. Bahala na to sila papi. Sinuhon ako ni. Oy, Chico. Ano ka, Chik? Mag-deliver ko to ba? Pas ay nag-deliver yan. Ayaw na pag-deliver oy. Ngano man? Sabay ka sa muang garada. Saman. Kamay ron kayo Kamay nakita. income na. Asa man tayo mo ato? Ato ba dito sa 20 ka hektarya sa mong latason ron. Saman, sabay ka? Nya, usaon man ako nito ba? Ibilin sa na dia. Unya na na-deliver og mao man. Balik ka, balik. Ang kanya ka pudani oy. Asdilan sa Balik ka lang, balik ka lang. Bawi lagi na. Diyo, palag po nito na dia. Tara. Grabe. Nagkuha sa mga mais diri oh. Asa ka to si Payat ron ba? Payat. Asa? Nak, torong buwang oh. Una-una lagi na dia. Ano dia man siya nyagi nga no trespassing man dia dito data sa likod. Hoy, Buanga gyud mo kabalong nagatanaw tagiya diri ha. Masakpan ganita. kung kuha nga ka, sirok to kay kwarta ba naguna-una lagi ka. Ay dili lagi na, dali na mo dugaya po dinyo oy. Tara Paps, tara Jig. Tara na tagi. Buanga ni Payat eh. Gawan, mata ni una-una man ka. Mas Payat yung una-una bungag mais. Sinisakpan ta dili ba? Dili lagi na. Mais oh. Mas maayo man ang naguna ko para dako na tag-agi ba. Saba di ay, ugwa ka na makitaan. Sulo na nimong kwarta. Ani, sacrifice ba yan ako to ba ha para mauban lang sa inyo ha? Dalian na to bra. Kanyo masakpan. Mga mais oh, mga mais. Hala, kelas gawa ni mga bata ni. Nangawat pa dyan mais. Itog anay mo ha. Ayo. Saman! Te, si Injik nangawat og mais. Ha? Abi ba na ako nag-deliver og tuba? Bantay lang ng tawhanan na. Impas jud mo mga tawhana mo ron. Naara din mo dira ha? Tama jud itong giingon sa bata nga nangawat jud imog mais. Yan kayo. Hoy! Tara di ka dira ha? Ingon ka nag-deliver kag tuba. Agoy naapasan mi sa asawa. Sa paploy magod ira ko gitani. Ipayat pa jud imong kauban nga ilado nakawatan diri sa atong lugar. Duri love. Ay dira dito ta sa balay magtigi. Saon ko to si Injik ba? For sure Paps, kung natahon yun nagmaayo, kabalo ko sa asawa na, maldita kayo. Tanong ta dito to, mga maritis ta. Saman, tara. Ikaw tawhana ka ha? Nagsugod na pud kag kawat-kawat sa likod. Paps, muni ng balay. Tama na lang, dili ako usap. Na, tuaragi kulata. Nan unsa naman na, uyang inchik oy. Ako ang masawa biya anak ko na oy, mangulatam day ba na. Mo gani. Saban mo dira, papil mo bunan?